Usa ka bag-ong himugso nga baby boy nga nakaputos og eco bag ang napalgang patay sa usa ka electric jeepney sa General Santos City. Babaeng pasahero nga gituhuang nagbili niini gileyong gipangita sa otoridad. Dugang detalye sa report ni Efren Mama. Patay na nga nadiskubrihan ang bagong himugso nga baby boy nga nakaputos sa usa ka eco bag diyang gibilin matud pa sa usa ka puti nga electric o e-jeepney sa barangay San Isidro, General Santos City pasado alas 12:30 sa hapon adlawng Sabado. Kini nasuta human ang lalaking driver ug kaubanan nga lalaking bata sa maong e-jeepney ang mitunol sa usa ka gamit nga nabilin matud pa sa usa ka pasahero ngadto sa ilang terminal dispatcher alang sa safekeeping. What I'm thinking is, baka gamit siya na like kailangan ba siya itapon or anything, para paano, hindi din manimaho. Tatlo siya nasupot actually ang nabuksan ko. Una, eco bag na red. Pagbukas ko, may salapin ulit na red pa rin. So pagbukas ko ng pangatlo, doon ako nag-double checking. Pag ganun ko sa gilid, sir, doon ako nag-shaking. Kay nakita ko manggod ulo na ng baby. Sumala sa social services sa barangay San Isidro nga sa pagsuta sa doktor, ana sa 9 ka bulan na ang maong baby. Actually, mga 37 to 38 ICD weeks. Is 9 months. Usa kuno ka babaeng pasahero ang nagbilin sa mong baby kinsa misakay gikan sa usa ka mall sa sentro sa syudad ug minaog banda sa barangay Mabuhay. Wala na kuno niini gidala pag naog ang bagahe nga gibutang sa ilawom sa gilingkuran niini. Hindi pa natin ma-identify, definitely babae. Nakita ng according doon sa driver at saka sa bata na nagsabi. Sa karon ginaasikaso na sa otoridad ang saktong pagpahiluna sa maong baby samtang naga-backtracking na matud pa ang PNP sa pagpangita sa nagbilin lakip na ang posibleng pag-ila sa inahan sa baby. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.